Maayong buntag sa tanan. Ug daghan nag-ingon nga dili nako mapasaylo sa Ginoo tungod kay dako na kayo ko og sala. Dili nako mapasaylo sa Ginoo tungod kay gibuhat na nako tanan nga kay kahilayan. Apan higala hinumdumi. Nag-ingon ang Ginoo dinhi sa Isaias 1 bersikulo 16 ngadto sa 18 nga panghunaw kamo, panglinis kamo, ibutang sa layo ang inyong daotang mga buhat gikan sa tubangan sa akong mga mata. Hunong na sa pagbuhat og daotan. Ngadto sa 18, umari kamo karon ug usahan ta paghusay, nag-ingon si Jehova. Subuot pasabot nga hunong na sa pagbuhat og daotan. Ug duol sa Ginoo kay usahan ta paghugas sa atong mga sala. Ug ingon pa jud dinhi nga bisan ang imong sala mapula sama sa dugo, papution kana sama sa niyebe. So kitang tanan dili ta perfect aning kalibutan, magkasala gyud ta. Apan moduol ta nga na sa Ginoo ug mangayo tag pasaylo, maghinulsol sa atong mga sala ug maglikay na ta sa pagbuhat og dili maayo. Maglikay na ta sa pagpakasala. Mayong buntag.